Maayong adlaw kanatong tanan. Nining adlaw hinabtik ning uluhan sa atong pamalandong. Ako ning giuluhan og pagka-bright na lang kayo. Na usa ka famous nga quotation ni Plato. Kini si Plato usa ni ka banggita nga Greek philosopher nga nag-ingon, necessity is the mother of invention. Ang panginahanglan kuno mao ang inahan sa imbensyon. Usa sa mga unique nga kinaiya sa tao kumpara sa uban nga mga nilalang nga gibuhat sa Dios mao ang atong creativity. Mahilig kita mo create o mo imbento og mga butang nga motabang sa atong mga panginahanglan. Nakabasa pud ko og usa ka quotation sa usa ka American author nga nakapahiyom ko. Nag-ingon kini, if necessity is the mother of invention, then laziness must be its father. While on one hand, nakatawa ko, on the other hand, namalandong po ko sa implications nini. Anyway, dili sa tuwa kining habal-habal og Skylab na uso sa mga dapit nga naay mga kalisod sa pagbiyahe. O kini nga ingenuity sa pag-extend sa motor aron daghan na makasakay, makaingon ta nga unique din sa tuwa. Kay nagatagbo man kini sa tuang unique needs. Dito sa ubang nga dapit, I think this picture murag sa Vietnam ni o dili nga ni sa China, dili ko sigurado. Arang pud ka kini nga picture arang pud ka bright nga solution sa ilang panginahanglan nga naga-improvise og bisikleta nga modagan sa linaw. Akong gi-research ang development sa paghimo og sakyanan ug akong nakita nga ang pag-develop niini mitumaw tungod sa need sa tao sa pagbiyahe. Sa unang panahon, ang mga tao magkalakaw lamang. And then later on, na-develop ang paggamit og mga hayop sa masakabayo ug uban pa nga nakatabang sa paghimo sa pagbiyahe nga mas paspas ug masayon. Then later, na-develop ang karwahe. Diin ang makasakay, dili lamang kadto mga trained sa pagsakay sa kabayo, kundi bisan pa man mga tigulang o mga bata o bisan kinsa nga gusto mo sakay niini. Nya, later on, na-develop ang di makina nga sakyanan nga nag-develop pod hangtod sa mga various styles sa mga sakyanan sa atong panahon karon. Recently na daghan nga mga engineers o inventors nga naninguha nga ang mga kutsi mulupad na pod, and I think hapit na moabot ang katumanan niini. Itong makita nga ang tao basta buhi maningkamot ngayon sa pag-improve sa iyang kahimtang. In fact, dili lamang ang tao kundi bisan unsa nga nilalang nga naay kinabuhi. Usa nga evidence sa kinabuhi mao ang pagtubo. Ang liso nga itisok sa yuta, sa hinay-hinay mo develop kini og gamot hangtod nga moturok ug mugimaw ang punuan ug dahon niini. Kakita pug ko niini nga picture, usa ka tanom nga natabunan na unta sa asfalto. Apan tungod kay buhi pa kini og nakakita og luna nga makagawas ang mga dahon o punuan niini, naningkamot gyud kini sa pagtubo nga makasagap og bidlisiw sa adlaw. Ingon niini ang kinaiya sa buhi nga nilalang. Ilabi na gayud ang tao nga gihatagan sa Dios og espesyal nga luna diha sa iyang kabuhatan. Aton hinumduman nga ang tao gibuhat sumala o pareha sa dagway sa atong Dios. Tungod niini nga kamatuoran, daghan nga mga kinaiya sa tao ang miliwat sa kinaiyahan sa atong Dios nga Amahan. Ug atong makita sa kasaysayan nga bisan og unsa kalisod ang nagian sa tao, mga giyera, mga pag-antos, mga challenges sa kinabuhi nga mura og dili na maagwanta, pero ang tao nagapadayon sa pagbangon og naga-create sila og mga improvements sa ilang kinabuhi. Matud pa sa usa ka author, difficulties are meant to rouse, not discourage. The human spirit is to grow strong by conflict.
Ang kalisdanan kuno dili need nga makayud sa tawo ngadto sa total discouragement. Sa mga tawo nga makakita og meaning sa kinabuhi, ang mga conflict sa kinabuhi makapatubo sa kalig-on sa ilang karamhan. Ang akong nabantayan mga igsoon mao nga ang tawo nga nagatubo sa pagigbugno sa kinabuhi mao ang mga tawo nga nakaamgo o mas abli ang ilang mga hunahuna og kinaiya sa pag-ilangan naapay daghan nga mga kalabuton sa kinabuhi nga labaw ka importante kaysa mga butang nga makita og nasinati ug sa nasinati nilang kalisod. Kasagaran sa mga tawo nga nagatubo sa karuhay, ang ilang gusto mao nga sila mao ang mo-control sa ilang kinabuhi. O kung dili na nila makontrol ang ilang kinabuhi, dali ra kaayo silang ma-depress, dali ra ma-discourage. Ang kasagaran pag aning mga tawhana mao nga dili sila makagwanta sa kalisod o mga reklamador. Apan ang mga tawo nga nagatubo sa kalisod ug nakakita sa value sa kinabuhi, maningkamot nga mabuhi bisan taliwala sa ilang mga kakulangan. Naanad sila sa paggamit kung unsa may available nga anaa sa ilang palibot. Kini mga tawhana makabao mo agwanta, makabao mo paubos ug mohulat anusa sila maaruhay sa ilang kinabuhi. While mo reklamo usahay pero alang niadtong nasayod unsa ang value sa pagpaubos o pagpailob, sila mao'y makabaton og kalinaw og kalipay nga dili masabdan niadtong mga reklamador. Nining ano nga obserbasyon, nakita ang wisdom ug ang value ngano nga gipapahawa sa Dios ang tao gikan sa harden sa Eden. Sa dihang mikaw na ang tao sa bunga sa kahoy nga naghatag og kahibalo unsay maayo ug unsay daotan. Tungod sa iyang pagkaon niadtong kahoy nga naghatag og kahibalo unsay maayo ug unsay daotan, ang tao gusto na nga siya maunay mo determine unsay maayo ug unsay daotan alang kaniya. Dili na siya yano nga mosunod-sunod na lang unsay gusto sa Dios nga nagabuhat kaniya. Ang iyang kinaya dili na pareha sa Dios nga naglalang kaniya. Bisan og parehas pagyapon siya og dagway, apan ang iyang kinaiya parehas na sa kinaiya sa nagtintal kaniya. Busa gipapahawa sa Dios ang tao gikan sa harden. Ug ang rason nga to makita sa Henesis giingon nga aron dili siya magpabiling buhi hangtod sa kangturan nga ang iyang kinaiya sa usa ka binuhat nga nagasunod na sa iyang kaugalingon nga pagbulutan. Sa pagpahawa sa tao gikan sa harden sa Eden, kini naghatag sa tao sa pagsinati sa kamatuoran nga gawas sa pagsustener ug pagatiman sa Dios. Ang tao dili gayud makasinati sa tinuod nga kahingpitan sa kinabuhi. In other words, gihatagan sa Dios ang tao og panahon nga makaamgo siya unsa ang resulta sa pagkalisod sa kinabuhi kung siya magasunod lamang sa iyang kaugalingon nga kagustuhan. Kung mao kini ang atong subayon nga panlantaw, atong makita ang gugma sa Dios ngadto sa tao taliwala sa iyang desisyon sa pagpahawa sa tao gikan sa garden sa Eden. Kini nga gugma atong makita diha sa kasaysayan sa katawhan nga gipili sa Dios nga kaliwatan diin matawo ang atong Ginoong Dios. Taliwala sa kahimtang sa tao, ang Dios wala muhunong sa pagpangita og paagi nga mahibalik ngadto kaniya ang kinaiya sa tao. Mahibalik ang orihinal nga estado sa tao sama sa paglalang sa Dios kaniya. O gipamatudan sa Dios ang iyang gugma sa katawhan nga gibuhat sumala sa iyang dagway sukad pa sa unang henerasyon hangtod sa sunod nga henerasyon bisan pa hangtod sa atong henerasyon. Diha kang Kristo Jesus, iyang gihingpit ang pagpadayag unsa kadako ang iyang gugma kanato. Wala lamang siya magasunod-sunod kanila, wala lamang siya magahatag og balaod sa pagtudlo kanila kung unsaon sa pagkinabuhi, kundili mikanaog pagayon siya nga ni sayota ug misulot sa kinaiya sa kahuyang sa tao.
Ug diha sa kinaiya sa kahuyang sa tao, iyang gipakita, iyang gidemonstrate nga bisan pa sa atong mahuyang kinaiya, makahimo kita sa pagdaog sa mga kasakit ug pag-antos niini. Bisan pa sa pagdaog sa mga pagsulay sa kinabuhi. Mao kini ang iyang gipakita sa cross. Sa Hebreo 12:2 giingon dinhi nga isentro nato ang atong hunahuna kang Hesus nga mao ang gisandigan sa atong pagtuo sukad pa sa sinugdan hangtod sa katapusan. Giantos niya ang paglansang kaniya sa cross ug wala niya igsapayan ang kaulaw tungod kay gihuna-huna niya ang kalipay nga madawat niya unya. Unsa man ang kalipay nga iyang gihuna-huna nga iyang madawat sa iyang pagpalansang sa cross. Ang iyang kalipay mao nga ang tao mahibalik kadto kaniya. Kung makita lang unta sa tao ang value sa gugma nga iyang gihatag kanato, ang iyang pagpakasakit, ang iyang pag-antos, ang kaulaw, aron lamang mabayran ang silot sa atong kasalanan. Then igo na kini nga makahatag sa Dios og kalipay tungod kay maghatod kini sa tao sa paglantaw sa rason sa iyang pag-antos. When we start to value sa pag-antos sa atong Ginoong Hesus, we will start to listen to Him. We will be willing to love Him as He loved us. Ug sa dihang musugod na kita sa paghigugma kaniya, then mahibalo kita sa iyang pagtulunan nga ang nahigugma kaniya nagasunod unsa ang iyang gitudlo kanila. And as we grow in our walk with God through Christ, then little by little our minds will be transformed balik ngadto sa iyang kinaiya. Atong mahibal-an og masinati nga ang butang nining kalibutan dili ikabaylo sa himaya nga nakita ni Jesus alang kanato nga iyang mga kanakan. Kung ingon niini nga atong banlantaw, then in confidence we can say with the Apostle Paul in Romans 8:28 nga ang tanang panghitabo gitugutan sa Dios alang sa kaayuhan sa mga nahigugma kaniya nga iyang mga pinili sumala sa iyang katuyuan. Bisan og unsa pa man ang gitugutan sa Dios nga magapanghinabo sa atong kinabuhi ug diha sa kalibutan, kasakit man, kasubo, pandemic, kagubot o bisan unsa pa man, we know base sa iyang mga pulong nga gitugutan kini sa Dios aron atong makita ug masinati ang substance sa kinabuhi. Kung unsa man ang tinuod nga katuyuan niini. And I would like to emphasize the verse sa verse 9. Nagaingon din si Apostol Pablo, sukat pa kaniadto nasayran na sa Dios kung kinsa ang iyang mahimong mga anak. Ug giplano na niyang daan nga mahisama sila sa iyang anak na si Jesus. I would like to end our meditation by reading Isaiah chapter 60 verses 1 to 3. Ato ning basahon in the light sa atong presente nga kasinatian kay sumpay sa mga panghinabo nga atong nasinati karon atong mabatian ang mga warnings nga hapit na gayud mobalik ang Ginoo. Now if ever musubay kita niining understanding sa atong panahon karon, then we need to read the Bible unsa ang gisulti niini bahin sa pagbalik sa atong Ginoo. Kini Isaiah chapter 60 verses 1 to 3 apil kini sa mga verses nga nagahisigot sa prophecies nga nagasaysay sa pagbalik sa atong Ginoo. I would like to read this verse with excitement tungod kay nagalatid kini sa prophetic declaration sa atong panahon karon. Kung mubalik na ang Ginoo, kita nga iyang mga kanakan should be excited, dili kay mahadlok. Gingon dinhi, bangon o Jerusalem, ug sidlak sama sa adlaw, kay miabot na ang imong kaluwasan ug misidlak na kanimo ang gahom sa Ginoo. Tabunan sa baghang kangit-ngit ang mga nasod sa kalibutan to the point nga malisang ang mga nasod ug dili sila masayod sa ilang buhaton. Apan kamo, this refers to Jerusalem and the children of God as a whole. Kamo danagan sa gahom sa Ginoo. Ug moduol ang mga nasod ug ang ilang mga hari sa imong kahayag. Pandemic? No worries. Kay ang Dios uban kanato ug ang tanan nga iyang gitugutan nga magapanginabo sa atong kinabuhi alang
sa atong katuyuan. Amen.